Ay, kapuya mga laba, ay. Sa day ni. Ay, stilan si ate. Mo dito napapalit di ay og kupon ban kay gimo. Himo na po daig mga ingani di ay. Sa di ay ni. Kami ni kumuton ay. Ay, squishy. Sus, ting bataan ni. Mo ni po din nakita na niya ng TikTok ba? Ay, kumuton na ni ay. Kakaday na ma. Ay, squishy big. Gibuhat ni ate oh. Ni, unsa man na oy, panggit ana oy. Ngi, manghinaw ay. Banta bitaw mangilog na pukanan si mong ate ha. Muhilak na ba kadayon? Dili oy, kadaga nakakudulaan. Ngi, kambugira. Bila be, asa man imong dulaan be? Okay, wait so. Dagway oh. Sugro ba kay buhilak? Yan eh. Kaya Kao, kani di ay. ala, nagitay bay. May tabang ko mama na naisod ko ba? Uy, ano mo? Uy, ay talaga gidala mo na ng tanan. Ay dito tabi. Dito ta. Oh, dali Dito to. na sa balay-balay ma. Ay, lito. Ay, sabi mo papauna tulog. Si Papa, wala ko mo na balay po. Ay, sakit sa mata na. Sige, good. Ay, pakita na lang ko sa mga dalaan ni Rebe. Ano yan sa man eh? Ana ma. Yan, nabulito niya. Di mo lagi na mukhaan, be. Di mo lagi mo lihok. Yan na. Oh, di mo lagi mo andar. Wala pa ba na saksak? Ah, mo siya isaksa? Saksak na ito. Ay, ano din? Anong saksak ba? Ano eh, kayo sa ano lang. Oh, dala na, andar na. Sige na. Ala, kaya na, Bioy. Ay, catch na diha. Wala, nahulog gini ay. Sige pa na, baka pa nag-isa. Kanay ka ng pink ako, ka ng pink. Kanay ka ng pink. Ala. Ay, wala ka po. Sige pa, isa. One lang. Ala, nakuha yan. Catch! Oy, kuyawa. Oy, ada, oy. Nakakuha na po. Ba't yung manong maya sa mall? Gani, nagduta, oy. Sige ka na po nakuha, be. Pula. Ala, nakuha ang ulo. Yay! Ako ni Piha! Duta, ay! Kalapi, nahurot na, Pi! Wala, no? No? Cute kayo! Awa sila, oh. Kalapi, tanawa ni Pi, oh. Awa, ha? Hala, nana siya mao. Kaya, awa, ay! Ala, dahil, Pi! Be, so pa may mga uba naman dulaan, Be. Tara, kami yan. I-picture ka kakuha, be. Tutuwin smile. Muna? Ay, picture mo. Dabi, Dabi! Dabi! Ala, kuya! Tama siya na, antay siya na video. Nindutan, anak, Bi. Uy, mura siya tinood ba? Tinood pa siya kay kuha. Ano mo na mahi? Agara, agyud. Uy, mura ni duhay mo hang dulaan, Be. Kani og kana imuhang kamera-kamera. Dili pa mawi. Nara pa o tablet atik-ate. Ikaw na siya dayang, no? Kuyawa na, uy. Wait ka. Kana balay-balay. Kaya ko man po na ma. Aday ba? Yawa, nagkaw na ginagdulaan na niya. Uy, isang pinag-ibala, Be. Si Tita Ay. Ay, si Tita Ay. Unya ka ni Be, kasi may nag-iban ni Be. Si Papa Chitra o sa kubalay na tulog sa kubalay.
papa nga. Siya naman noon na tulog sa mga balay. Kaling tablet-tablet, be. Kasi naman po naghatag na, be. Ay, kani, si Tita Isa. Ay, kani, si Atiana. Ah, pati si Tiana na regalo? Ah, kuyawa. Uy! Wait, sama na pa di ay. Kami kasi Tita Maymay nahatag sa ko birthday. Wow! Napadyo unlan. Dapat, dito na si mong balay-balay. Hello, si Papa mo kinay ko. Ni! Hindi ko na. Nagsaba ha. Ako lang kwaon. Nagsaba. Hidot kayo ako dulaan man nun. Nagbukso si Atiane. Ibog jo kayo si ate, Ana. Pero be, nindot man po tong dulaan ni ate. Asa mo nang dulaan ma? Katugod ganina tong squishy. Wait lang, kaon sa nako. Kanit ba? Oh, mo ni akong ingon, squishy. Ah, kana di ay. Oh, kanit ba? Oh, lami kay kumuton. Pili, asa lami kumuton, ane. Ay, okay. Huli, asa man ka, nalapas man ka. Oh shit, not good. Lami kumoton. Tira oh. Agay! Ay! Agay! Agay! Awali ikaw monggo. Bitang ka mo ko pili. Ngunta lami kumoton. Hoy! Huwag mo undang dahan to niya ha? Bantay lang! Okay.